Kityan el tabuk bang nangat. May dalan ko sa tawan ko, was pasinalo na kasinalay ko. Yusufin may Israel lo si filman na orang mapadugki makalikat. Wala ang limkat ang Israel siyang na info mat median kilusan yan. Kilusan yan ko siya kinalos pala kayo yapon mat median. Wala kilos si filman na pang kasin limkat lalo si Yashalos. Limkat ang sa pala siya na prophet in sonol kityan. Intapa na sila ng tuyak ang mga naman Israel. Kityan at kasensiya kunla il shuflal pamanas ke shuflal manasa ewaya bet puli siya inashon siya wala kasap talim ka din takla ila fa way lawal ila fa katang na with media niya Len ka din tak na sir, len pa shot ki kalay kayo wa, mula na mat Israel, liki mat median, yeshipin il pasapayta. Kityan il long ko siya panglan lemkat, il agos panglan lemkat, il fat na sin lemkat, ilan shiki akyalim niya na sir, kasang siya sa na sir, inakyalim niya na akwaye il panglan.